So, hi everyone! For today's video, mag-tutorial na sa taday, kuan siya. Kanina look kay kanang dalagang bakla, ana. Kay para catfish ang mga tao na kanang saan jud pang makeup na more dili ka more tan-aw na bait buang ka or something like that. Kanang di siya maklaro good pero kay ba good sila good kay mga tao dili pa mga tanga dai. So mora na siya. Let's start for the video na dai. So atong buhaton is kanang minimal na jud ang makeup. Kanang mura gapon kag say term kan mura gapon kag babay pero dili baga ang naong kay if mabaga ang makeup ni mura na kag bait buang dai. Dapat imong skin kay dewy but matte. So mo na to'y achieve ron. Max Studio Fix Plus kani sila dai nga mahal kay dai tag pila ni sila tag 1-2 spray lang murag kaduha ana siya sprayhan para magkuan mo dewy kuno hay ka nagamit ka og kanang max strobe cream para maduwi imuhang fez dai para maduwi imong fez as a primer sad siya. So imo ra siya ibutang sa mga area na dili ka mag-oily kaayo. Ana dai. Ibutang na siya sa mga cheeks area, ay ibutang sa forehead kay dira mo ko magdalig oily or dira ta magdalig og magsinaw-sinaw. Dili lang here para mer kag dewy kanang youthful something inana gani. Dili full coverage atong foundation but buildable. Atong foundation ba kay dili siya kanang full coverage, buildable siya. So atong gamiton is kaning MAC water weight dai kaning in a shade NC40 ko dai ha. Kani siya kay nindot ni siya dai di ni siya kanang dali makuan kanang di siya full coverage but buildable siya man. By the way, nagsuot ko sa nina ha basig totoo mo gahubo ko dai imo ra siya i-drop kani siya kadi ni siya full coverage ha basig totoo mo mura siya skin alike. So imo ra siya i-drop, imo ra siya i-shake, imo ra siya i-drop man. Ang akong shade ha again NC40 akong shade. Mura ko itong ina sa Instagram. Man, imo ra siya i-buff og mga kuan. Inani, mga buffer brush. Man, buff ka kay very lightweight. Man, kani siya, kadi ni siya full coverage siya. Basing gatoo mo, full coverage ni siya. So, imo ra siya i-add sa forehead. Nice dyan yung water weight. Buildable siya. Di siya cakey. Man, lightweight pa dyan siya. Like walay gems dai. Walay gems. So, common nimo og kuan blend sa foundation, di ba? Dewy na kaayo. Murag ko gabasa dai. So, gamit ka og concealer. This is the MAC Concealer Pro palette pa sa mga kani, and this is in a shade medium ni siya na palette. So, akong gamiton na palette kay kani siya dai kaning mura siya NC30 man na siya na shade. Di ko kaabli dai dara dai. Kani siya na shade NC30 ni siya. Ako ra ibutang sa mga under eyes para mo conceal siya. So, blend na gyapon kag same brush. Imo ra siya i stamp. Like imo ra siya ana dai. If imo siya i-rub dem mo tangtang ang katong mga primer, katong mga underneath sa foundation. Basta imo ra siya i-dab og maayo. Man kanindot ani na concealer is kuan jud siya kanang easy to blend. So common yung foundation, imo ra siya i-set og powder. Dili ko magkanang powder na kilang kanang bitong bake jud kaayo. Mag powder gani ko kanang di na ko siya kanang i-bake jud na ko siya todo. Gamit ra ko og kanang Laura Mercier Focus Dye Laura Mercier in a kuan translucent. So imo ra jud siya i-light jud maayo. Inani akong pasabot ba kanang watong walay kayo powder pero ni matte down siya. Oh my god. Pero if oily jud ka, pwede rin mo siya i-bake. Pero sa nose kay ako jud i-bake akong nose kay murag dili madaday. Dira ra pero under gawas kay dewy, kita ka na siya dewiness. So more siya dai. I can't believe na nice akong skin. Makita pa ako sa skin na, oh my god, daghan pa itong mga chimis. So after nimo pa-set sa mga powder, gamit ka aning contour gani sa MAC. Man mo ni ang kaning shade na light to medium. Nakaninot ani na kadi jud siya matte dai. Ang kani sila na color ba. Di sila matte. Di siya matte, mer na siya sheen basta. Imo ra siya i-set diri. Imo ra siya i-set og maayo dai para dili mahalata dai. Kanang minimal ra jud siya ba, as in minimal makeup. Kay if daghan kig makeup gibutang dai mura na kag bait buang or dili na damila na sa tao dai na kanang bitong madududahan pa ka dai na
laki ba ni siya or babae ba ni siya, inana gani day, you know what I mean. So mora na siya day, dapat i-catfish na mga Cebuano day, kabo ka mga Cebuano di man na mga tanga day, mga makaiba makaila jud na sila day, as mabuisit good ka usahay good na makaibaw na sila na bait buang ka day animal piste. Gamit ka contour shade ba, mga contour. So no need na ka mag-set diri, amo set ani ang mga contour na. So gamit ra gapon kag same palette, kani akong gamit kani middle. Mo contour ko dili ka nang marag pang glam na contour, pang nacho lang. Ano pang nacho lang jud. Di ba wa? Sama. Nagamit ka ni dark ka ayo kani siya. May imo ra jud siya i-warm up very light. Sa brows kay dapat nimo siya natural as possible. As na possible lang jud kay if ma-drawing nimo maayo ka na murag box day, murag may lahan na day, wala na day, game over na. So dapat nimo i-minimal na jud siya as possible, basta lang jud madayon. Ako ra daliyon akong eyebrows kay para mahuman dayon ta day, kay para dili kas. Man ako ang kilay lately kay nipis na ba kayo, as in murag ako gitoy nipis day kay para kay anak ba sila day if imong kilay daw nipis na kanang tong nipis na arch kay maka feminine daw o dagway, ambot lang, I'm not sure if they know ba jud na theory. Basta ako ra sa gibuhat sa day basta yung mga what ka ba di mo babae di akong naong o charot, haha. Sa dalion day humandayon, I will be right back day kay para dili ko makuan basta ba na pwede ta magdugay man ako sa akong kilay day. So sa eyeshadow na sad ta day, so og kanang eyeshadow na kanang ito murag easy to wear kanang itong mga easy color pop day kani siya day. So you had me at hello day, magkanina shadow akong gamiton kani siya, kanira jud day, as in kanira kani og kani favorite kini nako day, virgin na ana. So basta lang jud dili mo masobraan kani mo wala na day, mura na burikat color day. Kanang color gamit ra ko og kanang big fluffy brush kaning Morphe 511 sa man Morphe na kaysa, use code charot. Maora dyan na ato aday, ana ra good inana ra jud day pranay color. So ako ra siya gi-blend kanang back and forth, and ana ra wala na ko nag-add og mga color whatsoever. Basta same ra sa pika sa ato ra kadali day. Nakuha ra ka ng small blending brush kanang Zoeva na kanang murag piki-piki na Zoeva day, asa daw di siya ma-focus. Zoeva na piki-piki day kanang set kunuhay. Hugo pa jud kay kuko. Kanang gamit ra kag kaning black na di siya black, more siya dark brown jud siya, di siya intense kay ang pigment. Basta di siya ma-focus sa ako So imo ra siya ibutang sa kaning outlayer basta kanang dili ba? Just to intensify. Imo ra jud siya i-blend ug maayo day, kay if di mo blend ug maayo day mura na kag buang day. Ako ni i-dip na kung akong socket ka ng crease gani diri kay para mo na definition akong eyes, kay if wala day kay mura kag buang. Kaning shimmer na color kaning inani ba, kanang mga light jud kaayo, kanang mga champagne inana day. Mada imo ra siya ibutang sa imong crease. Di ba pigmented? Nay siya kay ang eyeshadow sa color pop yun. So neutral la day, like balik-balik na ni na look day. Ano itong laishu pero naga pa siya dating rar. Eyeliner ako mag cat eye, and I will be right back, I guess. Kay para madali day kay inani na ko ang dilisod kay video day. I mean, madugay jud ko day, so mora na siya. Matong dili ra murag pang burikat na eyeliner, kanang bitong murag soft lang, kanang soft cat eye or wing liner. Inana gud kanang cutie kuno hay da. Kaning Lash Paradise kaning siya day. Vega dyan siya day. No, di ba dyan ma-focus day. Uy, minatay dyan ani uy. Lash Paradise, kumapit lang sale. Kumapit na dyan ko nag-sale ani day kay mascara na ani di mahal kay day, as in payagaba lang man, mamaora sa style, joke lang, kuan bitaw ni siya kanang nindot jud siya effect jud. Kanang eyelashes na kanang mga mink day, kanang mga inani na lashes ba, inatag jud ni siya day. Thank you so much madam, thank you so much for sending this to me, charat. Asa man ni diba, ako ra siya ibutang and I will be right back, like
padali na good siya. So, mo na siya. See you later. Noli na kay kuday. Pabutang kayo sa pilo ka din, no? Noli na kaayo. Noli na tayong hamare. No need na ka mabutang og lower lash line. Pwede ra mascara right away. Ana butang dire. So, na mga nude eyeliner pabutang sa lower lash line para mo sige mo mata day. Mga nude na eyeliner day. Igbutan ni kag mga highlight sa inner corner para laysyo na. Gamit ka pa ko same palette, magkani siyang pinaka-light jud sa tanan. May mo siya ibutan sa kanang mga muta-muta area. Saman. Cute! Fresh! Ang fix plus balik para mawa ang katong mga powderness. Gamay lang. So, gamay lang jud. Blush on. Kaning for you too. Gran kay ko ani actually pigmented kay siya man buttery in a shade. Ambot to sa in a shade. Di ko kabasa day. Basta tanaw mo, madara yung shade ay kanin sila. I'm lucky to have you. Charot! Ati ka rin itong tanan. Fresh, fresh. Di kay siya pink. Mo na yung color dye. So, mag-blush on gani ka, ay nakahadlo kay ang blush on kay mo'y dali mawa dye as in. So, to be honest, sa tanan ako na make-upan or sa kanang mga kuan dali kay mawa ang blush actually. Pero depende siyang color pero kanang mga light pink, mga light tone manana day mo'y dali mawa day actually. Dewy gapon akong panit as in na shock jud ko. Kaning Hyper Real by MAC kani siya day Alexisjordani siya day as in. Kanina color ay Alexisjordani kanina color day such a blinding color. As in makita ra ka awaha pakiton ta ka day blinding jud ni siya. Gamit ra ko kanang pang highlight brush. This is the Morphe 511 so daghan kay ko ginani day. So, imo rin siya kuan. Ay, powerful. Ooh, girl. Ako ang favorite lipstick in the whole world, char. In the whole world. Gamit ako in a shade Velvet Teddy. Velvet Teddy sa MAC. Kanin siya, day. Velvet Teddy sa MAC, day. Diba? Favorite kinin ako na call. Lipstick lang. Siya i-blot og tissue para di mo mat siya ba. Kani kay creamy matte man gud siya. So, mura na siya, day. Like, ako pa i-straight akong hair. Ako pa na i-plant sa akong buhok, day. Mamamutang og mga CL para syupa na, day. Daghang clip, uy. Mura mo ko beach, day, uy. Kanina look, baka mura mo beach na, uy. Dili naman idalagang Pilipina, eh. Dalagang burikat naman ni day. Dalagang burikat. Siya ko ano, mura kog burikat day. Masinaan ko burikat og aning duglings day. Ako di kwaon daw. Mura kog na burikat. Ate kay mura kog burikat day. O kana na lang para virgin ko no hay. So, chor, mura jud true. Wapa kay ko sa Dewy-ness, as in. Oh my God, mo na ni ang talagang bakla, day. Mo na ni ang look na kanang, pidi na jud ka kanang maglaglaag ani na magduduha na sila na babay ba ka lucky or something. Amot lang jud nga no, feel ako sa blush on sa gurin ako, day. Sana ko siya, di siya ma-blend, day. As in, like, help me, Lord. So, more na ako masulti. So, if hamis na ka, no need na kay ka mga inaani kaayo. Dewy, chika, ay mura kog oily.
Wala na siya, day! So, mora na ang look na kanang dalagang Pilipina, day. Dalagang Pilipina. Dalagang bakla, day. So, mora na siya. Enjoy lang dyan sa inyong mga life ninyo, day. Sa mga single dyan, charot. Enjoy lang dyan, day. Adi siya pag unahuna na makabayo ba ka or di. And ana, gani na situation or whatsoever. Enjoy lang dyan. Enjoy life. Buy makeup. Buy anything you want. Basta lang dyan. Ay dyan pagdatong og lucky. Kay lain kaayo na as in. Marag, wadyo ko kaswayan na sa akong life ever. Like, walay jima. Mora na siya. Being sad na kanang dalagang Pilipina. Dalagang bakla. Pang display ra siya imong beauty dahil hindi jud ka mamiga dahil pang display ra siya imong beauty bala tan-awon kasi imong nimuhang naong head to toe ka dahil or something like that. Display lang jud dahil like be aura lang jud like inaana ra siya imong buhaton dahil so mora siya guys. I hope you guys enjoy and like and subscribe dahil bitaw dahil like and subscribe sa Dewy please. So mora na siya dahil so I hope you guys see you in my next video. Bye. No, char.